Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson with BISAYA ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong paanseran ninyo karon. Unsa kaha ang pangutana? Sige atong tanawon kung sakto mo sa inyong tubag. Sakto jud mo kay pwede ang duha. Ang gamit sa who, nag-ask about the subject, kinsa ang said og hello. Ang nigamit sa what, nag-ask about sa object sa verb, unsa ang gisulti ni Jane. So kung gusto na tumaybaw-an kinsa ang ibuhat, gisulti hello, mugamit na ang first option. Who said hello? Kung gusto po na tumaybaw-an unsa ang gisulti ni Jane, mugamit na ang second option. What did Jane say? Kung nakabantay mo, ang first option, pariharag forma ang verb sa pangutana o sa answer. Pareho ra silang said. Pero ang second option, did say ang verb sa pangutana, said ang sa answer. Nga naman ni, usa sa importanteng konsiderasyon sa paghimog question mo ang tense sa verb. Ang present, past, future o uban pang forms ani nila. So para masabtan ni, let's proceed sa next slide. Kung mangutana ta kinsa or unsa ang subject, ilisan ra natong question word ang subject. Pareha ang gihimong who, kay unknown man kung kinsa. Especially sa situations nga kay bautas ubang details sa sentence, pero sa doer or sa subject wala ta kahibaw. Tayo nang musunod ana, pareha ra kung unsay sumpay sa answer or expected answer. Ang question word nga who, ang subject sa question. Ang verb ug object pareho ra. Ing-ani ang porma sa verb sa tanang klase nga tense, basta ang pangutana about sa subject. An example, ang tense ani, simple past tense. Kung himo na tong simple present, pareho ra gyapon ang verb sa question ug answer. Pareho ra pud kung lain pa ning tense. Kani present continuous is saying na ang verb, so is saying pud imong question, is saying pud siya sa answer. Kani present perfect. Somebody has said hello. So, kinsa? Who has said hello? Jane. Or Jane has said hello. Present perfect, the same rank form as a verb. Pero kung nakahibaw ka, kinsay nag-what's action sa verb, an example, said. Pero wa ka ma-sure sa iya ang gibuhat. Wa ka kahibaw, naripat ka unsa to. Sumangutana na ka-about sa object. Og mausab na ang porma sa pangutana o sa statement about ani kay ipauna man nimo ang object sa statement didto sa imong pangutana. Like this. Ang wa nimo mahibaw nga gisulti ni Jane, imuhang ilisan og question word nga what. So mao ni unsa man ni what? Kay something man ni ug ang question word imuhang ipauna sa question. So, what? Ang mosunod ani dapat verb. Pero mausab ang meaning kung pareho ra ang porma sa verb nga atong gamiton. Kay para aning what said Jane. So, si what na ang nagsulti og Jane. Para dili mausab ang meaning, dili mahimong libo, kinahanglan mo gamit ang helping verb basta mangutana about sa object sa verb or sa action. Pero ang atong verb nga said, walay helping verb. Kay simple past form man siya. So kung ato ni siyang butangan og helping verb para ma-maintain ang iyahang pagka-simple past, ing-anion nato siya. Mogamit tag did say, kay ang did helping verb na sa simple past tense. Mao ni ang nag-keep sa pagka-past sa verb. Og tungod kay gipakita na sa helping verb nga did, nga past tense ni, base form na lang sa said ang atong gamiton. Ang main verb, say na lang. Pero dili gyapon sakto ang forma sa question kung moingon tag, what did say Jane? So, ing-ani dapat ang buhaton. Ang subject atong ipatunga sa helping verb o sa main verb. So, mag-una ang what nga na-represent sa object sa verb, nga unknown sa nag-ask, sunod ang helping verb, sunod ang subject, tayo ang main verb. Ing-ani ang buhaton nato sa verb, did say, kung simple past or simple present ang verb, butangan siya og helping verb. Ating ilisan ng simple present para makita ninyo. Then he says na ang verb. So, magamit ang does na helping verb kay singular man ang subject. Does say. What does Jane say? Mugamit po ta og do nga helping verb basta plural ang subject. They. So, what do they say? Pero kung ang verb dili simple present or simple past, kung ang verb na ay helping verb daan,
Sundugon ra nato ang tanang forma sa verb, ug ang forma sa pangutana patung-an gihapon ang subject sa helping verb ug sa main verb pareha ani. Dinhi present perfect atong verb, has said. Mura pud ni atong gamiton sa question. Walay changes except nga ipatunga nila ang subject. Jane has said. Unsa man? What has Jane said? Question word what? Helping verb nga has, ang subject ug ang main verb nga said. Walay changes sa verb kung unsa ang verb sa present perfect mo gyud ang forma kay na naman siya helping verb daan. Nya dinhi present continuous atong verb is saying. Mura pud ni atong gamiton sa question. Walay changes except nga ipatunga nila ang subject. So, kung mangutana ta about sa object, di man A, step 1, himuon nga question word ang object. What kung butang, who kung tao ang object. Sa atong example, what kay considered butang man ang atong isulti, dili siya tao. Step 2, ipauna ang question word or ang object sa imong question. Step 3, sundan dayon nimo siya sa helping verb. Dayon ang subject. Dayon mosunod ang main verb. Og take note nga kung wala helping verb sama sa simple present o simple past, gamit lang ta sa do, does, did. Do kung simple present plural subject, does kung simple present singular subject, og did kung simple past tense singular man or plural. Pero kung mutan na lang kinsa ang subject or doer sa action, walay kalahian ang forma sa answer o sa pangutana. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share po din sa uban aron maka-learn po sila. Please would kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa na ako po. Daghan jud kayong salamat. Have an amazing day!